The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong bulhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 1, 5, and 7, For as the sufferings of Christ abound in us, so our consolation also abounds through Christ. And our hope for you is steadfast, because we know that as you are partakers of the sufferings, so also you will partake of the consolation. John 16:33, These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. 2 Corinthians 5, 8-10, For this is commendable, if because of conscience toward God one endures grief, suffering wrongfully. For what credit is it if you are beaten for your faults? You take it patiently. But when you do good and suffer for it, if you take it patiently, this is commendable before God. For to this you were called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that you should follow his steps. We are confident, yes, well pleased rather to be absent from the body and to be present with the Lord. Therefore we make it our aim, whether present or absent, to be well-pleasing to him. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body according to what he has done, whether good or bad. James 5:13, Is anyone among you suffering? Let him pray. Is anyone cheerful? Let him sing psalms. Before we start our Bible study, let us examine ourselves now aron masiguro nga limpyo ang atong kalag sa atong sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, ikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa, ikaw nga dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang imong pagsugid sa mga sala, kundi ang imong pagdaabot o pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Magampot sa hilom. Amahan na mga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo ning lain usab nga adlaw nga among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong grasya, bisan pa nimong kinabuhi nga imo pangilugwayan. Kubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamaturan, pinagi sa pagtudlo kanamos balang Espiritu Santo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Okay, maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, sa atong mga higala, atong mga suki na ni atong ministry ug sa atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome kaninyong tanan.
atong giduputan pa pagkakaroon mao kining mga suliran sa kinabuhi, problems in life. Now, speaking of problems, di ba ang pagpakasala? Well, I'm addressing this to our fellow believers. Sa atong pagpakasala, kinid akong suliran. Gusto? Sa atong pagka-espirituhanon, sa atong pagka-anak sa Diyos, sa atong pagkaluwas, we are expected to follow the commandments of God or the mandates nga mao ang atong pagka-obedient ngadto sa iyang pulong. O sa diha nga kita makabuhat og mga sala, then that's a problem on our part. Problema, suliran na kini sa atong relasyon ngadto sa Dios. Kay sa ato nang gitun-an nga antong gibalik-balik nga the moment nga kita makasala, then we are grieving and we are quenching God the Holy Spirit. Busa dili siya makadumala sa atong kinabuhi kay tungod niya ng mga sala nga nagababag. Busa ato karong labason na usab ang mga listahan sa mga major personal sins nga basig nahikalimot ka na ang nag-una gyud ini. Tulo man ni. There are 3 major personal sins. Dili mortal sin or venial sin. Wala man ka na malatid diha sa pulong sa Dios. So ang atong gisgutan mao kanang naa gisaysay sa Dios pinagi siyang mga pulong nga kini kanang tulo ka mga nag-una nga mga personal nga mga sala. Ang nag-una gyud ini ang kinagrabihan nining matang sa mga sala mao kini sala sa una. Ngano tungod kay kini di man makita. Di makita sa tao. Ang nahibaw ra gyud niya na ikaw mismong nagbuhat niya ng sala ug ang Dios. Gusto? Okay, so sala sa una-una, ihemplo ni ini ang pagka mapahitason, arrogante, pride, that's number 1 sa listahan. Sunod, ang imong pagdumot, kasuko, kalagot. Sunod, ang imong pagkagahi, ug-o, okay? Gahi wag-o, dili katudluan. Sunod, unsa man, bitterness, ang iyong pagka-pungtanon, see? Ang iyong pagkalagot. Okay? Sunod ang imong pagpangabubho. Sunod ang imong pagkasina. Envy. Sunod, unsa man, ang imong vindictiveness, ang imong pagkamapanimaslon. Sunod, guilty feelings, ang imong pagmati og sad-an. Salaman na sa una-una. Sunod, fear. Mong kahadlok. Unya, ang imong kabalaka, ang imong kahigwaos, unsa pa, ang imong, anxiety is kahigwaos. Ug mao kini ang mga ehemplo sa mga sa una-una. Mental attitude sins. Unya, gisundan ka na sa mga salas dila. Kaya kung dili ganin mo isugid ka ng mga sala sa una, mahagbong mangguna sa sala sa dila. O ihemplo nini, ang imong pagpanaway, pagsaway sa uban. Unsay sunod, pagdaot sa uban. Imong pagdaog-daog sa uban. Ang imong paglimod, pagpamakak. Unsa pa, ang imong panglibak sa ubang tao. Unya ang imong panghukom sa uban. Mga ehemplo ni sa mga sala sa dila. Sunod, kung dili nimo isugid, kining mga sala sa dila, then mahug na pod kini sa sala sa buhat na giyon, overt sins. Ehemplo, ang pagpatay, ang pagpanapaw, ang paghubog-hubog, o ang pagpangawat. Now, mao ni, gikan kining tanan, gisaysay, gibutyag,
gipadayag kini sa pulong sa Dios. Mao na nga akong gibalik kini aron di na gyud nimo na makalimtan kining mga listahan sa mga sala nga sagad atong ginabuhat adlaw. So mao na nga kini, this is a occupational hazard nato ng mga Kristohanon. Makabalda sa atong espiritualong pagkinabuhi. Now, I think mahuman nato kining atong gisgutan, kining mga suliran sa kinabuhi. Now, okay, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. Unsa man ang atong hisgutan kagahapon. Well, kadtong giingon nato nga a believer's time to go home, meaning mamatay siya sa iyang lawas, okay? It's a matter of God's perfect decision kana. Hingpit gyud decision sa Dios kung kuhaon kana. God's sovereign decision based on His integrity. O ang iyang integrity, iyang katarong, nalangkob kinis tulo niya pod ka mga kiniiya. Hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga hustisya, ug hingpit nga gugma. These are the three things that kining nagalangkob, nagatibuok nining maong katarong sa Dios. Now na prinsipyo nga atong isgutan kagahapon nga what the righteousness of God demands, the justice of God executes. So, ako kang ibugutan na, what should you do before God takes you home? Diyan dili ka pa kuhaon niya sa Dios. Tubag, pagandam sa mong kaugalingon. Pinagi sa paggamit nimo sa mga oportunidad nga gihatag sa Dios kanimo sa imong kinabuhi. Now, okay, na sa laing pangutana nimo. Unsa may kinanindutan nga bahin sa kanang imo bang pagkaon? What is the best part in the meal? Unsa man? Di ba ang sirgana? Okay? Well, in English, sirgana is dessert. Kini, gikaamgid nato sa dying grace. Okay? Kay, di ba itong gisgutan katong may tungod sa pagkamatay o ang kamatayon usama ni mga suliran. Okay? Sa kinabuhi. Again, why nasayod kanus kita kuha sa Dios? Okay? No one knows when God takes any person gikan ni kalibutan. Only God knows. Sabta gina. Nasa diha nga ang usa ka magtutuo mamatay physically. Ang plano sa Dios sa iyang kinabuhi na human. Gusto? God's plan for him is over. And that very time, hingpit, it's perfect. Nga naman. Tungod kay ang timing lagi sa Diyos, perfect. God's timing is perfect. Nasa diha nga usa ka magtutuo, nagatuman siya sa plano sa Diyos, dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos, then physical death for that believer is the most beautiful experience. Kaya nahug magkanaog gitawag og dying grace. Nahuman ang iyang kinabuhi, nagatuman siya sa plano sa Diyos iyang kinabuhi. He approaches death with eagerness. Ginaminam siya tungod kay he is a winner believer. Only winner believers maginaminam. But a fragmented believer approaches death with no eagerness, no love of dying. Kuyawan pa mga na siya. The physical death of a church-age believer nagaagad kini sa katarong ug sa pagkamakagagahom sa Dios. It depends on the integrity and sovereignty of God. Ang usa ka magtutuo nga mananaog, a winner believer, why kahadlok mamatay? He's not afraid of physical death.
Wala sa iyang bokabularyo. Now, the physical death, sa ako nang ginayon ni mo, bahin mangod ni of the same package of God's plan. Kaya ang kamatayon o ang pagkinabuhi, bahin kini part of the same package of God's plan. Kay, by the way, ang usa karnal nga magtotoo, obviously is afraid of death. But a spiritual believer is eagerly looking forward to come face to face with God. Mao ni nakalhay nilang duha. Ang kanang takna, ang kanang paagi ug ang dapit sa kamatayon niyan ang magtutuuha gi-determinar only by the perfect sovereignty of God. Sabot? Mora. Ang tanang mga magtutuo nga mamatay will come face to face with God. Naong sa Dios. Now, ang kamatayon ko sa kamagtutuo is based on God's decision. Ang Diyos, dili rabagyod siya masayo. Never. God never makes mistakes. He is perfectly fair. Makiangayon ko siya sa himpit. Now, there are people who die in the midst of a good health. Bisag mayong panglawas. And there are those who die in the midst of poor health. Depende. It is God's perfect decision to take a believer home. Ang Diyos, hingpit ko siyang nasayod all the facts. Now, get this. Sabtag yun eh. We can never question a believer's death. Tungod kay, if we do that, usa kini ka pagpasipala. Kini na kaulugan nga sa imong pag-question sa Dios, sa iyang pagka-omnisyente o sa iyang katarong. Imo siyang gi-question. Now, tugot talaga ko sa pagsulti pag-usap niini. Dying is part of the plan of God. Sabtag yun na. Ang kamatayon, bahin kini sa plano sa Dios. Sanglit ang kamatayon, iyahaman nga hingpit nga desisyon sa Dios. Wa tay katarungan. We have no reason to be afraid of it. Sabtag yun na. Ito ng 1 Corinthians 15, 55 and 57. O death, where is your sting? Ay na magimong la. Now, ang kamatayos sa kamagtuto is never an accident. Dili oy. Di gyud na aksidente. In fact, ang kamatayos matag magtuto kadaugan ka na sa Dios. It is God's victory. Now, once a believer dies, kini nagpasabot nga iyang naangkon ang ganansya. Once a believer dies, that means he gains the profit. Victory. Now, kining maong kadaugan, iya sa Dios. And it has been given by God's grace regardless kung ang maong magtutuo mannaog ba siya o piliro. While we are still on earth, samtang niya pata, nining kalibutana, kitang mga magtutuo are going to be tested pagasulayan. Sulayan ta sa Dios. Sulayan kini nga itong pagtuo. You see. Salmo 116, versikulo 15 na kanayon. Precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Now, of course, ang lain nga bahin nga kita kuwaon na sa Diyos, mao kining rapture o pagsakgaw. Of course, may tabo ning maong rapture, awa man di man ni appeal sa atong hilisgutan karon apan mi soul blang tagamay may tungod ning rapture ka. Kining rapture kalit kini. Wa tay kasayurag kanus may tabo apan there is that doctrine of imminency. Kung pasabot nga mahitabo gayon. Imminent. Okay? So, ang kamatayon sa matag magtutuo is God's victory.
In fact, it is a believer's promotion. Pag-uswa ka na niya. So again, akong balikon. Salmo 116 nga nagaing o 15, precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Okay, ako lang ning ibutang. Kadiyot lang kay ugmaw gani. Therefore, akong balikon nga precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Now, we do not want you to be ignorant, brethren, matod pa sa 1 Thessalonians 4:13, about those who fall asleep, or to grieve like the rest of men who have no hope. Nga walay paglaom. Okay? Now, that's 1 Thessalonians 4:13. Now, ang pagbangutan God is legitimate. Gusto? Apanalang ka na itong mga magtutuo, ang atong pagbangutan, atong gisandig kini sa pulong sa Dios, nga mao ang atong paglaom. For those who are left behind by a departed brethren, life must go on. Nga naman, tungod kay ang plano sa Dios for your own life, o paman mahuman, is not yet over. For the believer who dies, he must stand on God's word that he is now in a state of absolute and total and perfect happiness. Hingpit kanang kalipaya. Ang Roma 12:15 na kanayon, grieve with those who grieve. Be joyful with those who are joyful. 1 Corinthians 7:30, there is a time that will come to believers that they will not grieve. Naay panahon na di na gyud sila magbangutan. Ecclesiastes 3:4, there is a time to weep, a time to mourn, a time to dance. That means there is always a time for everything. Na gyoy panahon sa tanang mga butang. Kining maong topic, may kalabutan kini sa atong main subject or doctrine, which is problems in life. Now, diniuna na to humana kini og next session na lang ugma na to kinitiwasa mahuman na gyud ni. Kay murag nangangan man ta, so din nila muna kita kutob og ayaw sipyat sa sumpay niini kay mao na niya ang atong konklusyon dining atong topic nga giduputan sa pagtuki ang bahin sa mga suliran sa kinabuhi. Okay? So, mag-ampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimuslan nining adlaw. Grasya nga nakapahimulos kami sa imong mga kamatuoran nga among kinahanglang masayran, makatunan among tuuhan ug among gamiton sa among adlaw-adlaw pagkinabuhing Kristohanon. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong kamaturan, sa imong mga pulong. Nga mao lamang ang among sandiganan basihan sa among pagkinabuhing Kristohanon. Without those words of yours, our life would have no meaning, no purpose, without any definition at all. So thank you, Lord, for making our life so worthwhile. Ubani kami sa among pagpadayon sa pagkinabuhi ubos sa imong grasya. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.